All in Luke chapter 17. Luke 17 in verse number 10. usalang ka langka verse. O dungano na to ni pagbasa? Nakita na ninyo? Amen. Okay, ang ingon ang Biblia altogether in Luke chapter 17 in verse number 10. Everybody go. So likewise ye, when ye shall have done all those things which are commanded you, say we are unprofitable servants we have done that which was our duty to do let us pray gracious and heavenly father da ligon kika ini takna ginuos sa kagabion salamat kay lord sa protection imong gihatag sa paggiya sa mga kristohanon salamat kay lord gidalamini mo sa balay tigumanan aron magpadayon og uh, magduol ka nimo kay sa among kagulingon gid salamat sa imong pulong bisan sa A uh, verse nga among gibasa. Salamat kay Ginoo nga padayon imong pulong mag-encourage ka namo. Gamita ko Lord, instrumento lamang. Nagampo ko Ginoo nga uh, unsa may imong nakita mga lama sala sa among kinabuhi pasaylo ami. Eh. Ugasi mi Ginoo sa imong hamili nga dugo nga imong giula didto sa cross. Nagampo Lord i-bless ang imong pulong ug andama ang matag kasing-kasing. imong pulong Ginoo mag-workout gyud sa among kinabuhi kay mahimo kining sayang kung dili namo ni among uh, buhaton unsay among nadungog Ginoo. Tugyan akong tanan kanimo in Jesus name. Iman, okay makalingkod ang tanan. Naa balikon pagbasa ang verse. So likewise, ye shall have done all those things which are commanded you, say we are unprofitable servants. We have done that which was our duty to do. Ah, notice the word kanang pulong diha, we have done that which was our duty to do. So kitang mga Kristuhanon, do not tay duty nga kinahanglan himoon. That's why ang atong mensahe ng kagabi o tulan, our duties to God. Humanta na luwas, human na gidawat si Kristo nga atong personal Savior, nga ang Bible na himo tang anak sa Dios. Ingon ang Biblia, do not mga duty nga kinahanglan himoon. So everyone of us, dili ta exempted ani nga duty. So kung dili ta muhimo ani nga duty nakasala ta sa Dios in, in ang, Biblia we are unprofitable servant. Amen. Gusto gid sa Ginoo nga uh, kitang mga Kristohanon mubuhat ta sa responsibilidad nga gitaha sa Ginoo nato. Dili wala ni gihatag kani nga duty sa mga dili luwas. Wala ni gihatag sa mga kulto. Gani kung imuntan aon karon, mas dasig ang kulto nato kaysa kita nga mga luwas subo palandungon dagang mga panahon maka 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 mga lain nga mga sikta grabe sila kadasig by family pamilya mag sidecar sila nagsangyaw ya yeah, mag maguan kita unsa kay ilang gisangyaw sa mga tao. grabe sila kadasig but how about kitang kristohanon ato bang gihimo ang atong duty diha sa Ginoo So ato ning himuon why because ang Dios nagtahas ani nato nga samtang ang Dios wala pa mibalik balik atong nahimo ang iyang buluhaton. Atong hinumduman anytime ang Dios mubalik. balik. ingon ang Biblia for we must all appear before the judgment seat of Christ nga kitang tanan muhatag og husay diha sa Dios according kung unsa atong gihimo diha sa Ginoo. Muna kung wala na ni Gihimo nga duty, mamis na to ang panahon nga gitagaan tag opportunity sa ginoong nga makaalagad niya. Amen? Kining pag-alagad sa Dios gitawag ni privilege ngani nato. to. But atong hinum -duman Christian, matod pa ni Oswald Smith, to be a Christian is a privilege. Amen? Amen. But after the privilege comes responsibilities. Okay? Dunay privilege but dili po nato may himduman nga naa pud mga responsibilidad. So kining pag-alagad nato privilege ni sa Dios nga gihatag sa atoa but di po nato malimtan nga duna tay mga responsibilidad nga kinahanglan atong himuon. Amen. Our duties to God mo atong buhaton na unsaon man nga makahimo taani nga duties or unsa maning nga mga duties nga kinahanglan atong himuon diha sa Dios. Una, our duty number one, to worship Him. Amen? Muna'y una nga duty kinahanglan atong himuon atong simbahon ang Dios nga nagluwas nato. Because God deserves siya nga kinahanglan simbahon. Why? Because He is God. O kung imong tanaon, siya mo ay source sa tanan, siya mo'y tag-iya sa tanan kung unsay na nato, o unsay atong naangkunan ang Dios mo'y tag-iya na labaw sa tanan sa kaluwasan nga gihatag sa Dios na ni nato. Dili na kabayran og salapi. Muna ang ato rag yung mabalo sa ginoo, ingon si David, nga mingawon gid siya kung dili siya makaadtog si Ban. Nga naman ingon si David, ang iyang kalipay na agyod sa balay sa Dios. Monang atong simbahon ang Dios kay deserve ang Dios sa atong pagsimba. Munang gi-challenge ta why mo, mo atinta og panimbahon every Thursday, every Sunday, anong musimba man gyud ta? Kay ato ng duty. Dili na ta kinahanglan adtuon sa balay, brad, sister, ug simbata, simba ta, kabalo na ka. Mismo ikaw na sa imong kaugalingon, kabalo na ka sa imong duty. Uy, ugma Sunday. Uy, Thursday ugma. Uy, Thursday ron musimba ko. Nga naman, kay maayo ang Dios nako. Amen? Walay rason nga kita dili musimba sa Dios because God is good. Kung imong ang Ginoo maayo kanato. Munang atong simbahon ang Dios in Psalm 95 in verse number 6, O come let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our maker. Ang Biblia nag-ingon naghangyo nato, let us worship and bow down ngadto sa Ginoo. Atong simbahon ang Ginoo. Niya kini nga pagsimbag ang gipangita sa atong pagsimba ang atong kasing-kasing. every time na sa church, ato yung ipokus atong kaugalingon diha sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Amen. Muna every time kung naata sa church, atong respetuon ang pulong sa Diyos. Okay? Kaya ang atong pagwali diri wala man ta naghimo og magic magic ta diri or gatambling tambling ang atong gitunan, pulong sa Ginoo mo nang ato ning respetuon. Amen. Og atong hinumduman nga ang object sa atong pagsimba Jesus Christ. Amen. Siya moy object sa atong simba mo na ayaw mo katingala nga sa atong panimbaho, dili ka kakitag something nga mga mga picture-picture dire unsa pa nang mga nagbarug diha nga gadupa nga ga, unsa pa nang gasiga ang mata pero di kakita wala na diri sa atoang ano man kay atong gi obey what the bible says amen mo sa atong worship direkta ang atong pagsimba ngadto sa diyos dili natamo agi og bisan kinsa nga mga santo diha santo nila santo ninyo santil mo sandayong santol Dili na, nganuman ang atong pagsimba direkta na sa Diyos. Why? Nganong nung direkta na ta sa Diyos because of Jesus Christ, nabalik ang atong relasyon diya sa ginoo. Why? ang Biblia atong simbahon ang Dios. Then atong hinumduman, iyon ang pulong sa Dios in Matthew 18 verse 20. Narawa ang iyon ang Bible. For where there two or three are gathered together in my name. Unsay, unsay na ah. There am I in the midst of them. Ang okay, gigali sa pagsimba atong di nato malimtan naa ang Dios, naa sa taliwala nato ang Dios. pa so, pasabot kay kung naa ang Dios sa atong taliwala, mo nang mutahod kita sa pagsimba. Mo nang maminaw tagtarong. Mo nang dili ta mag cellphone, dilita ta magtabi. Ano gali? kay nagrespeto ka sa presensya sa Dios. Okay? Kay kung magtabi ka diha, sama ra nga wala ni mo -a ang Ginoo. Kay ang Bible lo, oh, whether two or three maggather together, ingon ang Biblia, naa siya sa atong taliwala. Maybe siya sa imo likod or mitapad ni mo diha. Kuan ni kung na ta mga multo dili Ang Dios ang iyang presensya naa. Every time na ay panimbahon. Munang ang, ang, atong pagsimba ato yung respetuon ang Dios, maminaw tagtarong sa pulong sa Ginoo kay ang Dios naa sa atong taliwala. Amen. Now, unsa may buhaton during sa atong pagsimba? Letter A, listen to his word. Okay? Unsay buhaton? Kung naata sa simbahan, we need to listen to his word. Atong paminaon dili lang maminaw, love His word. Amen? Atong higugmaon yun ang pulong sa ginoo. Nga ano naman, kay ang pulong sa Diyos, kung ato bito ning higugmaon, yun ang Bible, kung imong tipigan ang pulong sa Dios, muni muhatag hatag na guidance sa pagkinabuhi nga magsubay ta sa kabubuton sa Diyos. Amen? Why sometimes ang mga Kristohanon sukwahe ang pagkinabuhi niya Why? Because wala niya tipigi ang pulong sa Gino Because the Bible says The word is a lamp unto my feet And the light unto my path Mune suga sa pagkinabuhi sa Kristohanon Nga dili ta musukwahe sa kabubuton sa Gino So every time na atay mga pangutana Every time duna kay kalibog Every time duna kay kahadlok balik ta sa pulong sa Ginoo. Amen. Kay mo ni muhatag na tugkaalam. alam. Then we need to learn his word atong katunan. Kay ang Biblia pwede kang nakadungog pero kung dili nato na ipraktis, dili nato katunan, mahimo gya po ng kawang sa atong kinabuhi. Muna ang pulong sa Dios every time sa worship kung naay panagwali, dili lang ni atong paminawon, atong higugmaon, ato pud ning katunan. Amen. Kay bisan pag akaning magwali diri magtambling-tambling pa ni diri bisan pag unsa nga joke yang himuon pero lusubo pa landungo no. Mas easy mahinumduman ra baning mga pakatawa. Pero pasensya mo na ako, kay wa jud ko'y talent ana. Digid mo ka katawa na ako. Mo seryoso kay mo. <laughs> o di katawa na sila. Naon kita mo ta Ay, kanindot kayo ni ang magwali ron kay si Pastor Sudi. Oh, katawa na puntaan ni. Eh. Usahay ang atong mahinumduman, isi kay mahinumduman. Why sayop kang Pastor Sudi? Ya? Iyahan ang talent na niya. Niya kung ako magjok-jok ko dire, mahimo man kung kuan, mura kog kiko. Di man ko bagay diha. Okay? Ang ato lang kung unsay panagwali dire atong katunan. Mo nay pinakaimportante. Pwede ka na dasig, pwede ka na challenge, Purward pa ka pero kung dili ni mukat unan wa gyapoy pulos atong kinabuhi amen sa panagsimba diha kit diha ta on sa pulong sa Ginoo Revelation chapter 1 verse number 3 Verse number 3. Revelation chapter 1 verse number 3. Ingon ang Biblia nga bulahan. Ah, sa may bulahan? Okay, palihog ko open sa inyong Bible kung dili maable. Okay, Revelation chapter 1 verse 3. Blessed is he that readeth And they that hear the words of this prophecy, and keep those things which are written therein, for the time is at hand. Iyon ang Bible, bulahan tong nag, siya nga nagbasa, siya nga naminaw sa pulong sa ginoo, og nagbuhat or nagtipig sa mga butang nga nasulat ni ini. Amen? But pasabot, ang bulahan, dili lang ang nagbasa, dili lang ang nakadungog, apan labaw sa tanan kadtong nagbuhat. Amen. Kinahanglan unsay na dungog nato sa pulong sa Dios atong ipraktis. Amen. Ipraktis na tumaw ginay inindot nga application sa pulong sa Dios is practice. Amen. Kay sampol makadungog ta nga dapat Kristohanon mag ta sa atong problema, dili ta magnilibakay, dili ta maginawayay. Kung dili bitaw nato na, na i-apply, Murag iya punta. Amen. Murag iya punta guway nakatunan sa pulong sa Dios. Nagya away-away, nagya libak-libak. Murag wala ta nakatun sa pulong sa Ginoo. Muna maingon si Pastor, nakatun ba ka ning mga tawhana, no? Kay mangugat na siya gwali, pero ang mga tao. Amen. Salamat ko sa uban nga nag-angyod ka nang mi-apply good sa pulong sa Ginoo. Amen. So hinauta nga atong i-apply ang pulong sa Dios. Amen. Philippians chapter 4 in verse number 9. Those things which you have both learned and received and heard and seen in me. Ano Say sunod. Ano Say sunod. Ano Say word do. Amen. Kadtong mga buta nga atong nakatunan, atong nadawat ug atong nadungog ug nakita. Unsay ano buhaton? atong buhaton. Amen? But pasabot, kung unsay gitudlo sa pulong sa Dios, kung unsay panagwali nga gikan sa Bible, ato ning himuon. Amen? Kaya ang Bible raba, mo korek gini na to. Muna, ako'y prospect, akong giingnan nga, sakit yun ang kamatuuran. Amen. Ilabi na ang pulong sa Dios. Kay ang pulong sa Dios mo correct sa atong mga sayop masakitan ta pero makaayo. Dawaton lang nato uban ang kalipay, dili lang nato ipaira lang atong kaugalingong garbo kay kining garbo mo mo nimo mupakgang sa pulong sa Dios nga dili maka-work sa atong kinabuhi. Sakit ang truth. Okay? Pero kung ato ning i-apply ang pulong sa Dios, ang makabenepisyo ani Christian kita lamang. Amen. Og sa dihang mo tuhop na sa kinabuhi sa Kristohanon ang pulong sa Dios, magamit ta sa Ginoo. Amen. So James chapter 1 verse 22 unsay giingon ni James? James 1:22 But be doers of the word and not hearers only. Okay? Gusto day sa Dios nga dili lang tatama nakadungog, dili lang tataman tigpaminaw, but mahimo tang doers of the word. Nakuha ba na Unsa nang doers magbubuhat or tigbuhat kung unsay nadungog nato sa pulong sa Ginoo. Nya kung dili nato na nahimoon, sa sumpay, atong giilad ang atong kaugalingon. Usay magpapretenta nga we are something anta nang balaan tatanaon sa mata sa tao. Muratag ka ng uh, respetado nga tao. Pero kung dili bitaw nato na buhaton ang pulong sa Dios in the Bible giilad nimo imong kaugalingon. Kung magtanawon bitaw ang atong kinabuhi, walay nakita nga kabaguhan or walay nakita nga kaayuhan nga mahimo tang blessing sa uban ng Bible, giilad nato atong kaugalingon. Kay dili gusto ang Dios nga mahimo tang stumbling block sa uban. Ang gidesign sa Dios sa mga Kristohanon inang Bible bidaw an example gisugod na sa mga believer. Nagsugod sa believer. Una gyud mahimo tang example sa mga believer. Oh, dili una sa unbeliever Kung dili gi-address na sa imong fellow believer nga mahimo tang example. That's why kung unsay gi giwali sa pulong sa Dios, sige tagbasa sa Bible kung di nato ni apply ang pulong sa Ginoo, mahimo ning sayang. Amen. Buhato na to ang atong duty diya sa Gino. Our duty number one, to worship God or to worship Him. Ato yung simbahon ang Diyos. Amen. Okay, number two. Our duties to God. Number two, to walk with Him. Amen? Nga maglakaw ta, kauban ang Dios. Maglakaw ta, nga kuyog ang Dios sa atong kinabuhi. Amen? Kay kung ang atong pagkinabuhi bitaw, dili subay sa kabubuton sa Dios, sometimes ang atong pagkinabuhi dili na makapalipay sa Dios. Munang maglakaw ta. Kaya yun ang Bible, gitawag tag ang, ang, ang ginoo, siya ang atong vine. We are the branches. Ngayon ang Bible, kung ang branches, mubiya or mu, mubiya sa iyang sanga o sa iyang punuan, kung sa'yo may tabo sa sanga, pwede siyang mamatay o dili siyang mubunga. Muna ang Kristohanon once gali nga dili na connect sa vine nga mao si Jesus Christ. Yun ang Bible, magkamatay ang atong kristohanong kinabuhi. That's why usahay atong kinabuhi, walay gana sa pagsimba, walay gana sa pagbuhat sa buluhaton sa Diyos. Why? Patay ang kristohanong kinabuhi. Muna unsay buhaton sa kristohanon, connect ka pagbalik diya sa gino, Because the Bible says we, are, we can do nothing kung wala ang tabang sa Diyos. Amen? Isaiah 2 verse number 5. O house of Jacob, come ye and let us walk in the light of the word. Gusto gid sa Dios nga maglakaw ta kauban ang Dios sa atong kinabuhi. Jesus Christ siya moy atong Lord and Master. Siya moy nagkontrol sa tibuok na natong kinabuhi. Pero sometimes wala ta nagpakontrol sa Dios. Sometimes kita mo'y nagdala sa atong kaugalingon. Sometimes kita pa nagbuot sa atong kaugalingon. Gusto nato, Lord, ako ning buhaton ako ning himuon wala ta nagpakontrol sa Dios amen gusto gid sa Ginoo atong ipakontrol ang atong kaugalingon diya sa Dios kay ngano man kini ang atong unod kini atong flesh dili gini tinarong tinod no dili ni ganahan mo basag bible dili ni ganahan mo simba dili ni ganahan mo sulwining, winning dili ni ganahan mo buhat sa buluhaton sa Dios dili ni ganahan atong unod Muna kung layo ka sa Dios, kung dili ka mukuyog kauban ang Dios sa imong kinabuhi, Munang easy na to pagbiya sa Ginoo. Munang importante gyud Kristohanon paduol ta sa Dios, magpakontrol ta sa Ginoo. Romans 14 verse number 8. Tanaw? Oh. For whither we live. Amen. We live unto the Lord. Okay? And whither we die, we die unto the Lord. Kanindot no sa Kristohanon mamatay or mabuhi. Dili gid biya sa Ginoo magkinaunsa atong kinabuhi nindot juga gayo nga mga lagad ta sa Dios and we die unto the Lord and whether we live therefore or die we are the Lord's amen mamatay mabuhi na atadiha sa Dios amen atong buhaton gud ang kabubuton sa Ginoo in 1 Corinthians 6:15 Know ye not, unsa na galita, Know ye not that your that your bodies are the members of Christ unsa nagali ang atong lawas members of Christ so kay members of Christ naman ang atong lawas dili na kitay magdala sa atong kaugalingon dili na kita nagbuot ani kay ngon ang bible for we are bought with a price di diba? gipalita sa usa ka bili mo na ang bible glorify god in your body and your spirit nga iyas diya sa Dios. Okay? ang atong kaugalingon o ang atong lawas, Dios na'y nanag-iyaan ani. Munang ato na ipagamit sa Dios, Dili na kita'y magbuot ani, dili na kita'y magkontrol. Kaya ang inang Bible, ang atong lawas member na diha sa lawas ni Kristo. Kay kung pananglitan, na'y part sa imong lawas, mulahi. O, na'y maglahi ba? Dili gid magkatugma ang iyahang kaugalingon. Nga naman, na may part maglahi. Masakitan, nga naman na ay usa ka part nga naglahi. Muna importante atong ihatag ang tibuok natong na lawas diha sa Ginoo. May nang Bible in Romans chapter 12 verse number 1. Nga ingon ang ng Bible nga atong itugyan ang atong kaugalingon as a living sacrifice. Amen. Living sacrifice. Colossians chapter 1 verse number 10, uh, number 10. Colossians chapter 1 verse number 10 that we might walk worthy of the Lord unto all pleasing being fruitful in every good work and increasing in knowledge of God the bible says nga kinahanglan maglakaw tanga worthy diha sa dios amen kumusta man ang atong pagkinabuhi karon nagsubay pa ba ta kuyog sa dios ang atong kinabuhi karon naa pa ba sa dios or nagunahuna na lang ta nga duol pa ta sa dios pero hinahinay na itami palayo sa Ginoo Amen Kinahanglan maglakaw ta subay kuyog sa Dios 1 Peter chapter 2 verse 21 For even her unto were he called because Christ also suffered for us living as an example that we should follow his steps Ang ingon ang Bible nga kinahanglan ang Dios atong sundon kung unsa nga example iyang gipakita nato. Inang Biblia mo follow ta unsay iyang steps. Inang Bible ang Dios nagpakita nagantos nato naghatag og example. Unsa man ang example? But pasabot ni ini kung unsay maagi an to karon naagian na an na ni Kristo. Kining atong mga pagantos, mga kasakit naagian na an na sa atong Dios pero iyang gidaog na tanan. O gusto sa Dios makwaan na example siya nga si Kristo nagpadayon mihimo sa iyang misyon sa kalibutan bisan sa mga nagian sa kinabuhi. Kita kini ato mga pagsulay. inang Bible, mga light affliction lang ni. Gaan ra ni mga ginagmay ra. Layo ra ni sa nagian sa atong ginoo. Amen? Kung imong tan ang pag-anto sa atong Dios labaw pa sa mga nagian nato ining present time nato karon. Kita usahay walay bugas, di ta sa church, no? Naalay gamay problema sa panimalay, moingon nata dili ko mo kay naay problema, ah, namatay lang imong baboy, murag lisod na di nakakaadtog simbahan. Usa ining anak gagmay butang pero atong ibaylo ang Ginoo. Bat ato hinumduman Kristuhanon ang Ginoo ra gyoy makatabang nato. Og siya moy atong example aron ta makapadayon diya sa Ginoo. Okay? Our duty number one, worship him, then walk with him. Og ikatulo, our duty number three, to work in him. Amen. Gusto gud sa Dios nga mutrabaho ta para sa Dios. Amen. Mubuhat ta sa buluhaton sa Dios. John chapter 9 verse number 4. I must work the works of him that sent me while it is day, the night cometh when no man can work. Si Jesus Christ sa diyang naa sa kalibutan, iya yung gibuhat ang buluhaton nga iya sa Dios. Gibuhat niya. Ingon e siya while it is day. In sa I must work the works of him that sent me. Muna kita Kristohanon kinahanglan ta mubuhat gyud sa buluhaton sa Ginoo. Amen. Samtang naapatay panahon, samtang naapata ni nga pribilehiyo, buhato nato ang buluhaton sa Ginoo. Amen. Opportunity ni siyang gihatag sa Dios nato. Dili ato ni sayangan oy. Dako kay blessing sa tuwa nga kita mo oy magamit sa Dios. Amen. Atong buluhat ang buluhaton sa Dios atong himuon. But pasabot, Kinahanglan ta we must be active as a Christian. Amen. Kinahanglan active ta diri sa church. Kung unsay mga ministry sa church apil ta. Dapat active ta nga Kristohanon. Amen. In 1 Corinthians 15:58, kung mubuhat lang ta sa buhaton sa Diyos, away nyo ng Bible. 1 Corinthians chapter 15 verse 58. Therefore, my beloved brethren, be you steadfast. Unsa nang steadfast? But pasabot, you are constant in the work, unmovable, dili matarog. Bisan sa pagsulay, bisan sa mga trials, in ang Bible, dili mabang, dili matarog. Unsa? Always abounding in the work of the Lord. Amen. Kanunay nagbuhat gyud sa buluhaton sa Dios. For as much as you know, kung atong buhaton ang buhaton sa Dios, your labor is not in vain in the Lord. Amen. Mauni trabaho nga dako ginansya. Mauni trabaho nga way lugi. Mauni trabaho nga labaw sa tanang trabaho. Trabaho nga iya sa Dios. Amen. Kung ato ning buhaton, amen. Mauni buluhaton nga makahatag natog dakong ginansya. Gani nga ang Bible kung imong itumong ang imong hunahuna, or imong kasing-kasing sa mga butang nga naa sa itaas. Diin si Kristo naa didto. In ang Bible mga butang na nga gitawag eternal. Pero kung i-focus nimo imong kaugalingon mga butang nga kalibutanon in ang Bible that's temporal. Temporary ra na. Amen. Kini atong gihimo sa Dios dili ni makawang. Kaya in ang Bible your labor is not in vain in the Lord. Ya ang Hebrews chapter 6 verse number 10, for God is not unrighteous dili siya ka ng matarong, dili siya ka ng right, dili siya unrighteous nga pagka Diyos, nga makalimot sa tanan natong gihimo diha niya. Ang tao pwede malimot, di ba? Bisan unsa nga effort ang imong buhaton, pagtabang anang tawahan na, bisan unsa nga sacrifice, pwede ang tao malimot. Pero ang Diyos, the Bible says, dili niya kalimtan ang atong mga kahago diyan niya. Amen. Buhat lang. Kung naluya ka karon sa pagbuhat sa buluhaton sa Dios, buhat tag balik. Buhata lang. Ayaw lag tanaw sa imong isig ka Kristohanon. Kung nakita kang nai nay nakita nimo nga naik uh, Kristohano na himo nimong napandol ba ka niya or nasilo ka niya, fokus lang diya sa Dios. Kaya hey, naman, kay siya ang atong finishing line. Siya ang atong gitawag o atong goal. Kaya Bible, Looking unto Jesus kay siya moy author sa atong pagtuo. Amen. Usay ang atong pag-alagad kung itan-aw mong gud nato sa tao, mapandul ta oy. Eh. Masilo ta. Munang discourage ta, mo luya ta, munang dili ta ganan mo buhat kay si Brad, nasakitan ko, si Sis, lain kay ang gisulti sa kuha. Ah. Saon man gyud namang di maginato na malikayan. Focus lang ta sa Dios. Kay once mong God, magpatandog ka, magpaapikto ka sa panghitabo sa imong palibot ay lisod ang pagpadayon. Pwede na mahimong hindran sa imong pag-alagad sa Ginoo. Padayon lang sa Dios. Kay in Bible, your labor is not in vain in the Lord. Gitiman an rata sa Dios. Mo ang Bible gusto gid sa Ginoo makaplaganta nga faithful inigbalik sa Dios. Amen. Mahimo tang faithful. Second Corinthians chapter 5 verse number 10 for we must all appear before the judgment seat of Christ that everyone may receive the things done in his body according to that he hath done whether it be good or bad notice the word in the Bible kitang tanan mo atubang gyud sa hukmana ni Kristo. Nya diha sa inig pangatubang nato sa Dios individual ta nga ingon sa Ginoo Lord Mauni akong gihimo dito pa ko sa kalibutan. Muna yun ang Bible, oh. Kung makaplaganta nga faithful sa Dios, yun ang Bible, well done. Mayingon ang Diyos na to, well done, thou good and faithful servant. Di ba? Usa sa pinakasweetest nga pulong nga atong madungong, ganang muingon na ang gino, will done, my good and faithful servant. Enter thou into the joy of the Lord. Kaya yun ang Bible, dun ay wicked servant. Amen? Dapat kita mahimot tang faithful servant. Buhata lang ang buluhaton sa Gino. Matthew 25 verse 21, His Lord said unto him, Well done, thou good and faithful servant. Thou hast been faithful over few things. I will make the ruler over many things. Enter thou into the joy of the Lord. Amen? pinakanindot nga pulo nga atong madungog nga ang Dios musulti nato ni na. so our duty number three, we need to work in him buhata lang ang buluhaton sa Ginoo last number four, apit nang oras our duty number four, to witness for him amen Ika upat natong duty nga mahimo tang mga witness ngadto sa Ginoo Now, ining kalibutan na, daghang tao wapakabalo sa kamatuuran. Because the Bible says, ang yawa nagbuta sa mata sa tao nga dili ka kita sa kamatuuran. Ngayon ang Bible, there are many false prophets, false evangelists, false teachers nga nagpasalaag sa mga tao ngadto sa kamatuuran. Now, kinsaman mo'y maka-open sa gitawag pagkakaptib ni lagikan sa sala nanginahanglan sila og pulong sa Dios. Muna importante kaayo nga kita mahimo tang mga witness atong isulti ang pulong sa Dios ngadto sa mga tao aron man aron ma set free sila gikan sa paka-captive, gikan sa sala. Gikan sa pagkaginapo sa yawa og maset set free sila through the word of God. Sa dihang wala pa ta we are captive by the devil. Ginapusta. Muna ingon si Jesus si, sa diyang si Lazarus iyang gibanaw giingnan niya ang, ang, mga disciples, lose him. Oh, sa dihang si Lazarus gibuhi niya gikan sa patay, si Lazarus nagrepresent sa usa ka taong makasasala. Nga ang usa ka tawo kay sa una kung ang tawo mamatay, paano siya puston siya og kanang gitawag uh, panapton or kan si tawag ana bandage. Puston siya tibuok niyang lawas. Sa dihang mibangon si Lazarus, dili pa siya kahimo sa pagkakita. Dili pa siya kahimo sa paglakaw. Dili pa siya makaisa siyang kamutway. Ginapos siya sa bandage. But on sa inyo ni Jesus, lose him and let him go. Sa dihang giablihan na ang iyang mata, dito siya nakakita. Sa dihang giabliha, gi tangtangan ang gapos sa iyang, sa iyang mga kamot, dito siya nakalihok. O sa dihang gi tangtangan na ang nakagapos sa iyang tiil, dito siya nakalakaw. But pasabot ni Ana di ay, ang tao, we are Bandits tagikan sa sala. Naulipon ta sa sala, but ang makaset free na to walay lain, only the Lord Jesus Christ. O ang gospel. Amen? Amen? Muna kinahanglan, mahimo tang witness. Acts chapter 1 verse number 8. But ye shall receive power after that the Holy Ghost is come upon you, and ye shall be witness, witnesses unto me both in Jerusalem and in all Judea and in Samaria and out to the uttermost part of the earth. Ato lang iwali ang pulong sa Dios. Kay ang pag pagluwas sa tao, ang pagkanbiktar sa tao, dili na na trabaho na to, trabaho na sa Holy Spirit. Isulti lang. Usa sa butang uh, uh, gitudlo ni Pastorina mo, mingon gina siya na mo nga, wali lang. Tudlo ilang ang tao. Ayaw na pagunahuna nga kung ang imong ministry, mudako. Kaysa gara daw sa mga pastor nga nagunahon na bitaw nga yung ministry mo dako motoy na pastor na grabe na stress sa ministry so ato a karon dili na to part ang pagluwas sa Ginoo na iwali lang ang gospel amen itudlo lang ang pulong sa Dios og ang Dios na bahala muluwas sa tao. then we are to proclaim the gospel into the world in mark 16:15 and he said unto them go ye into all the world and preach the gospel to every creature. Time naman eh. To every creature. In Ma Ma Matthew chapter 9, atong paspasan, verse 7 to 38, Then it unto his disciple, The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. oh, Gamay rang magbubuhat mo nang mutabang ta. Pagbuhat sa buluhaton sa Diyos, tabang ta o witness kay dagan pang tao nga wala pa na langit. In verse 38, Pray therefore the Lord of the Harvest that He will send forth laborers into His harvest. Romans chapter ten verse fourteen to fifteen. How then shall they call on Him in whom they have not believed, and how shall they believe in Him of whom they have not heard, and how shall they hear without a preacher? In verse fifteen, and how shall they preach, except they be sent? Amen. As it is written, how beautiful, huh? How beautiful are the feet of them. That preaches the gospel of peace and bring gl uh, glad tidings of good things. In Iyong Bible, unsa kuno kanindot ang mga tiil nga nagwali sa maayong balita. Amen. Kita concerned kita sa tungo ano kapoy ilakaw no? Concerned sa tungtiil kay madaut atung kutik sa tiil, <laughs> madaut atung sapatos. But iyong Bible, lo, ang nindot nga tiil, mga tiil nga naglakaw, nga nag-sangyaw sa pulong sa gino. Amen. unsaon man ang tao makadungog, kinahanglan dunay ipadala. Munang naatay misyonari gisuportaan, dun naatay gikan sa atong church, nga atong ipadala. Muna God willing, ah, madugay, kung itugot sa ginoo, mula kao mi sa lugar, nga din ibutang po mi sa ginoo. Mingawon mi ninyo, pero okay rin na. Okay? So in Isaiah chapter 6, awa, gusto sa ginoo, nga masama ta, sa kinaiya ni Isaiah. Nakita ni Isaiah ang Panginang Lanon sa buluhaton. Unsa yung gibuhat niya. And also I heard the voice of the Lord saying, Whom shall I send? And who will go for us? Unsa yung gimo ni Isaiah. Tungod nakita niya ang Panginang Lanon sa buluhaton. Iyon siya. Then said, I, here am I, send me. Amen? Kanindot, no? Ikaw na mismo mubulunter sa imong kaugli. Lord, gamita ko alang sa uban. Gamita ko sa akong parinti, gamita ko sa akong silingan, gamita ko sa akong mga katrabaho. Yan ang Bible. Gamiton ka sa Diyos kung willing ka magpagamit. Amen? Sama ni Isaiah. In sa Lord, here am I. Ipadala ko. Okay? In verse number 9, And he said, Go and tell this, this people, Hear ye indeed, but understanding not, and see indeed, but perceive not. Verse number 10, Make the heart of these people fat, and make their ears heavy, and shut their eyes, lest they see with their eyes, and hear with their ears, and understand with their heart, and convert, and be healed. Amen? Ang kanang pag-convert sa tao, trabaho na na sa Ato alang, ato lang, isang nyaw ang pulong sa Gino. Our duty number one, worship Him, walk with Him, work in Him, and the last witness for Him. As our conclusion, atong Tagalogon, ang gawain ng Diyos ay hindi pagalingan, kundi ang gawain ng Diyos ay patapatan. Amen? Dili ni pa mastiray, oy. Pa-faithful ay ni sa pagbuhat sa bulu aton sa Diyos. Amen? Amputa, Lord, salamat sa imong pulong. Ikaw ginumagapanalangin ato. Itugot ngayong mong mabayaw. In Jesus' name. Amen.